Mas palapdan sa Anti-Colorum Task Force sa Zamboanga City ang pagpanakop nila sa mga illegal nga sakyanan nga nagabiyahe sa syudad kung asa lakip na niini ang mga public utility jeepney nga napakyas nga mag-consolidate subay sa PUV Modernization Program. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gibana-bana ang anaas sa 50 ka mga personahe sa kapulisan, LTFRB, City Traffic Management Unit ug City Traffic Operations Management ang mangunay sa pagpanakop sa mga kolorom o mga sakyanan nga illegal nga nag-ooperate sa Zamboanga City. Apan karon, dili lang sila nakatutok sa mga kolorom nga tricycle. Lakip na ang mga public utility jeepney nga napakyas nga makakonsolidate subay sa PUV Modernization Program sa gobyerno. Accordingly, same directives coming from higher ups na to strictly enforce the anti-colorum violations sa mga public utility vehicle nandito sa Zamboanga City. Sumala sa City Police Traffic Enforcement Unit nga gina-account pa sa LTFRB ang mga PUJ sa Zamboanga City nga nahimo ng kolorum nga wala makapakonsolidate. Mas dako ang penalty sa mga kolorum nga PUJ kung itandi sa kolorum nga tricycle nga nasa 5,000 to 10,000 pesos. Pwede sab ma-impound ang sakyanan. Kaso lang sa LTFRB ngayon, because of the decision from the Supreme Court, according sa LTFRB, na suspend po yung adjudication po sa LTFRB with regards to the franchise. But sa LTO, kailangan pa rin po na i-adjudicate sila. Kung i-conform nila sa initial violation, wala po silang magawa. Most likely, mataas kasi yung penalty per violation sa LTO. Aabot yan ng 12,000 to 20,000 po kung may mga ibang violation pa po sila. Ang madakpan nga mga sakyanan dadon sa mga impounding area sa LTO, lakip sa LGU nga nasa Central Business District. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.